Bagong kinabuhi, bagong paglaom, bagong gasa nga madalang kalipay. Bangon ug pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kay gayunan nga panggaon mo pangga magmalig-on ug magmalahotayon. Kay ang gugma ug himaya sa Dios magadan-ag diha kanimo ug kanako samtang ikaw kako maga Panibaya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon Sumalay siguro nga kagabhiun Ang Diyos nanuktok o nagahandong Nga sa kasing-kasing mo siya pasugyon Panimbaya sa usag-usag Panimbaya sa imong pagmata Bitisil sa kabuntagon Unang timbaya kanimo Puno sa Diyos atong paminawon Uban sa awit nga langit nun Puno sa lakas nga inspirasyon Niilintag na sa Ang timbaya sayon nga himuon Yan lang apan usa ka pililhon Ipakita Diyos nung pahiyom Uban sa pulong mahigugmaon Panimbaya sa usap-usap Panimbaya sa imong pagmata Ang bidlisil sa kabuntagon Unang timbaya kanimo igsuon Ikaw ginagapit na karon Itugyan ang kaugalingon Pag-angkuli mo pagdayonon Ang Diyos kanimo magalingon Tunabay biton sa purong kogiton niya sa kalangitan Hatagi ako Jesus niya ng tanan Panimbaya sa Panimbaya sa imong pagmata Ang bidlisil sa kabuntagon Unang timbaya kanimo igsuon Sa Diyos ang himaya Unang timbaya kanimo igsuon Mayong buntag ug malipayong Sabado. Yes, Good morning. morning. Morning ate. Welcome Yeah. to Panibaya sa kabuntagon, Jan Jan. Yes, we have Morning, our te. guest co-host today, Jan Jan. Welcome. Unya dili na ko na siya magpatawag Jan Jan kay Nimreal. Kay bata na ko na siya itong Jan Jan. So dapat daw Nimreal. Real. Oh, why not? Okay. Ilang magong pan kay bata daw ang edad pero ang nawong dili. Wow. Well, mga kapaglaom, aduna may good news para kaninyong tanan. Adunay pagahimuon nga usa ka dakong seminar ug nindot kaayo ni siya kay itong speaker is from the United States of America and here is the video of this big event. Hi, I'm Steven Jekovic, a visiting lecturer in Cagayan de Oro. The purpose of our seminars is to show you people that the Bible, the oldest book in the world, is accurate, reliable,
And archaeology proves that, so you will see it for yourself. People are spending thousands of dollars to see all those sites. It was my joy and privilege to travel around the world 6 times, visiting mainly those countries where the Bible was written. They are free for the comfort of your family and your friends. So please come, enjoy them. We will be glad that you came. We love you and mahal ko kayo lahat. Well, mahal ko kayong lahat din. Okay, naata diri poster and makita ninyo siya diri sa palibot sa Cagayan de Oro streets. Og I hope nga moadto tang tanan magkita-kita ta dito. Di ba? Very excited kay no kay it's all about the Bible. Kuan halungkwiton jud ang history about sa Bible unsa jud siya ka-accurate ato ang Yes. Biblia. And very exciting kay theology then archaeologist. Yes, so murag ikuan siya i-connect. Combine, Oo. oo. Very So nice. unsay relevance anin duha? Moadto gyud ta dito wing. Oh, always na nata. Well, mga kaigalan, aduna tayo pang hinuklog this morning. Shall we have Janjan to read it? Okay? Faith is like a Wi-Fi. It is invisible, but it has the power to connect you to what you need. Faith. Murag kita karon mahiligon kita wifi mo ato tag mall. Everywhere na wifi. Gusto Wi-Fi. yu ta ato sa dapit nga na wifi. Modern tech, pero di na sila mabuhay kung walay Wi-Fi ba? Correct. Ikaw wing unsa imong pag-describe aning faith? Mo na nga importante kay nga bisan og dili nato makita mo connect siya. This is faith, no? Importante Believing. kayo nga mo na nga mulakaw ta sa atong balay kinahanglan naa gyud sa tuwa ang faith kay kung wala delikado man. Correct. Mo So na siya. believing the things you do not see. Yeah, believing on things that is beyond us or things that we cannot see. Pareha lang na siya sa Ginoo nga although wala nato nakita ang Ginoo but He is there to help us when we need Him. Ingon pa nila, just like Wi-Fi, wala nato siya nakita, pero it has the power to connect us Yeah. to Yes. what we need. Yes. And also And prayer. mga kapaglaom, you also have the power to connect with us. Tawag lang mo diri sa Panimbayan sa Kabuntagon alang sa atong Bible Trivia. Aduna tay bag-o nga number alang sa inyong Bible Trivia. Here it goes. 0926-620-7186. Mga kapaglaom, again, 0926-620-7186 alang sa atong Bible Trivia. Amo gini siyang gilain aside sa inyong mga text or greetings nga katong isa ka number, katong 77 ang last, nag-isa mig number para yun ma-accommodate ang tanan ng mga greetings ninyo. Yes, para klaro na siya mga kapaglaom. Mo ganiya ang atong Bible trivia nini kabuntagon. Yes, for our first Bible trivia this morning, we have first question. His father gave him a coat of many colors. Aha. Kinsa man ni siya? Kinsa ka ni siya? Kinsa, murag si Janjan. Magalos dyan ani. Kapila, Who is this man or who is this person in the Bible in which iyang gitagaan siya coat of many colors sa iyang papa. So just call us again to contact us or again to answer this question or trivia for this morning. Just call our 0926-620-7186. Again, call us. Maghulat mi diri sa 3rd floor sa SPUC building. There is si Upper Carmen. Yes, mga kapaglaom, text mo sa atong mga number nga makita sa atong mga screen alang sa pagpaabot sa inyong mga greetings. Paningkamutan namo diri nga maghatag o pagtagad ang inyong mga greetings pinaagis paglain sa mga cellphone. Gamiton para sa mga greetings, inquiries ug uban pa. Og sa makausa among i-remind nga ang tanan nga mga numbers and greetings among gilain kini siya mga kapaglaom. Aniya ang numbers alang sa ato ang mga greetings ang 0916-57477. 0916-557477. Samtang ang numbers sa atong Bible Trivia mao kini ang 0926-6207-186. Kung aduna mo yung mga kauban abroad, pwede silang makisama sa tuwa. Dito lang sa
live streaming link nga ka-flash sa imong TV screens. Yes, it's a beautiful Saturday morning. Kaya magmaya ta aron atong itunol ang pagpasalamat ug pagdayeg sa atong buhi nga Ginoo. Harana ba ang makapapukaw nimo? All the way from Zamboanga City, ang ato mga bisita karon nga magharana kanato karong kabuntagon. They call themselves a Daystar Symphony. Wow! Unya, mahibalo ba ta kinsa ang mga burden bearers sa atong kinabuhi? Unsay gikinahanglan aron mahimong hapsay ang atong pakikauban sa tanan? In contact with others, specifically on consideration with burden bearers, atong hisgutan unya kang Pastor Alejandro Perez. A street kid turned out to be a street kid's mentor ug nahimong inspirasyon sa mga kapatanunan. At ang yun niya sa Call It a Miracle. And before we end for this segment, ato unang tubagon ang atong caller nga naa sa linya karon. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Wow, Hello, may thank you for pagmata. calling. Panimbaya sa Kabuntagon. Unsay tubag sa atong una nga pangutana? Yes, first Bible trivia. Si Joseph. Wow. Let us Joseph. see Eh, kung tama sa na to. tubang-tubag. Where's the answer? Okay. Very good. Joseph. Can be found in Makita sa- Genesis 37, 2 and 3. Congratulations. Taga sa atong caller. Taga Hilltop Church. Wow, layo Wow. kayo. Layo kayo. Hilltop, Thank you layo so Jud. much. Good morning sa inyo, tanan nina, mga taga Hilltop. Mga kaigalaan mo, balik pa mi, diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. At tangi ang daghang mga rikado nga makapapukaw sa inyong kabuntagon, dinilang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Let's sing a song about Jesus. Let's sing a song about Him. Let's sing a song about Jesus and let the Spirit move within. Everybody get in one accord. Clap your hands and praise the Lord. Let's sing a song about Jesus. Come on and let's sing a song about Jesus. Jesus. He means all the world to me. Jesus, without Him, where would I be? Jesus will be what makes in heaven for me. Jesus did it for me. I'm so glad Jesus did it for me. If you bow, He will set you free because Jesus did it for me. What He said, His word is true. Anything He will do. So let's sing a song about Jesus. I wanna let's sing a song about Him. For only Jesus can satisfy your soul, and only He can change my heart and make you whole.
you've never known. Sweet love and joy and heaven place. Only Jesus can satisfy your soul. Jesus did it for me. I'm so glad Jesus did it for me. If you're bound, He will set you free because Jesus did it for me. Everybody get to one accord, clap your hands and praise the Lord. Let's sing a song about Jesus. Come on and let's sing a song about Him. Yes, Daystar Symphony. Welcome diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, no? There is Hope Channel. We are very happy that you are here. And your song is very colorful as you are and beautiful as you are. So welcome diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. I believe all the way from Zamboanga City, no? I believe na amoy mga inyong coming show, inyong concert this Saturday, karong adlaw. So, can you tell us more about your group? Sa from Ate Melanie. Our group is named Daystar Symphony. Daystar meaning star, shining. Yes. The group was organized actually 6 years ago, but active mi mga 2 years lang. Mga 2 to 3 years naging active mi sa church. Wow, that's very nice. So, naamoy appointment aside all the way from Zamboanga, no, sa iyong kalayon sa iyong gibiyahin, naadjud mo daghang appointment. Sa unsa may appointment karong adlaw, ma'am? This afternoon, we are invited by Elder John Maravalles dito sa New Church, Hills View, Taguluan, Malaiba, Taguluan, Miss Or. So, mga Tagaluan, atangin ninyo sila unya kay diha yun sila mo bisita sa inyo ang simbahan o sa inyong iglesia. Ug naba mo yung mga panimbaya, ate? Sa inyong mga panimbaya. Panimbaya sa Kabuntagon sa Zamboanga Peninsula Mission. Gipanguluhan ni Elder Mungkaya ug ilabi na sa amo ang elder sa Bayug District, Pastor Gladys Aguilion. Okay, thank you. Who else? Panimbaya usab, panimbaya sa Kabuntagon. Diha sa Bayog District. Ang among pamilya dinha nga ni-suporta diri kanamo. Panimbaya sa Kabuntagon. Okay, thank you. Kinsa pa man mo panimbaya? Among panimbaya sa Kabuntagon sa among pamilya sa abroad, sa pamilya Alboria, Kadalyok, Clorion, sa Bornido, mayong buntag. Thank you so much. Ug atangi sa laon niya diha sa Tagaluan. Okay. Og gusto ba mo maminaw sa mga sekreto sa mga ayong panglawas? Then let's hear more of it from Health Bits with Miss Laila Demol. Hi everyone. Listen to Health Bits. What is your point of view on fat? Is it a friend or a foe? The fact is, fats or lipid is a major nutrient needed by the body. Without it, we could not live. That's why most people are surprised to learn that fat has some virtues. When people consume either too much or too little fat, or too much of some kinds of fats, health problems follow. It is true, though, that in society of abundance, people are likely to encounter too much fat. When too much fat is accumulated, we become overweight or obese. Studies revealed that high-fat foods from saturated and trans fats contribute to heart disease risk by elevating low-density lipoprotein or the bad cholesterol. Make your goal to reduce the total fat in your diet
by following this simple guide. Fried foods should be used sparingly. Use lean meats occasionally. Use more seafood like fish. Limit intake of egg 2 to 3 times per week without added fat. Use low-fat milk and milk products. Use soy milk. Use the low-fat salad dressing. Use low-fat yogurt in place of cream. Use alternative seasoning as herbs, spices, lemon, garlic, onion, ginger, tomato, or fat-free broth. Eat generously of fruits and vegetables. This is Miss Laila reminding you, eat what is good and your soul will delight in the riches of fare. Be healthy. It's a wise choice. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Giunsa sa Ginoo pag-isab ang kinabuhi sa usa ka street kid. And now, turned out to be the most influential youth leader. Ato ng paminawon karon sa Call It a Miracle. Let's welcome to Panimbaya sa Kabuntagon, Sir Rusty Quintana. Good morning, sir. Mayong buntag, sad, ma'am. Sa gani pa kagikan sa imong appointment yesterday? Gikan pa og Manila, so ipatalanginan ta dito na yung mga panalangin nga giabot sa to. So mga invitations and daghang mga offer nga mga work nga diin ako nag-travel or nag-tour sa ilang mga lain-lahi nga company to see it nga muangay ba ko sa mga trabaho din mga publications. Wow. Karon, Sir Rusty, na ako'y mga pictures diri and these pictures are very significant sa imong life. Let's have the first picture. Okay? Yes. Unsa na nga picture? Kani siya mo ni ang Divisoria Park kung diin nagpuyo ko diri. Wala lang gyud ko naghapit diri kung diin nagpuyo gyud ko diri. So dugay ko diri. I was 15 years in that street. Nganong giabot kag 15 years din ha? My brother, kani ako magulang, gidala ko niya diha. So wala po ko'y buot atong time. You were, how old are you? 6 to 7 years old. 6 to 7 years old. So gidala ko niya diha, wala ko nangita siya pagkaon, din wala na siya kita. Wala na siya kabalik. So unsay gihimo nimo aron mo survive ka? na-adapt na ako ang sang nasa surroundings. So, diin nakaton ako car wash, rugby, and even snatching. Kay, mao man ni akong na-adapt dito. So, wala ko kabalo sa akong gibuhat kani adto nga ang ako maayo is dili day maayo. Tungod sa surrounding nimo nga mo pa imo nakitaan sa mga bata sa palibot. Yes, yes. And next picture. Kini sila mga pulis siyempre. Mo ni sila ang kadagan ni ani mo ning gabalik sig dakop sa ako. So, napoy uban ani nga mo poy kasi pagawas ka nako kay kanang pakataon ra magog lupang hinirang kani adto kay bata pa man. So, pagawas ko palimpyog CR. But sa sige na nako balik-balik kay kakorpyuhan kanang wala magud tay balay gud kani adto. So, gidala kog tahanan ng kabataan bisan asa hantod naabot ko og Lumbia Jail. Then naabot ko og Regional Rehabilitation sa Hingoog Center. Kini siya. Kini ang DSWD thankful kay ko ani nga nakaagi ko diri kay pag edad na ako og 6 years old, mga pila ka bulan ana naglimpyo man na sila every November kay mag-clean up man na sila sa city para walay mga bata mga clean up meaning gahipuson ang mga bata. street kids. So usa ko nga nadala, I was brought in Mother Teresa Foundation, so I'm so thankful nga kini giabot ko ana nga area kay kani sila gatudlo og maayo nga pamatasan sa mga bata. Pagpandamgo og panlantaw sa kinabuhi sa ilang maayong kaugmaon. So usa ko nga nakakita niini o nakuha nako ang mga tulunan dito. You are a street kid, nakatuon og lahi-lahi nga bisyo dinha sa kadalanan Yes, sa Divisoria ni angkon og lahi-lahi nga mga punishment or rehabilitation sulod sa atong DSWD and PNP, Philippine National Police. But then one day nakakita ka ani nga picture. Kini siya nga picture, medyo kuan kani sa ako kini muni akong defining usa sa mga moment. Nagsaka kog kahoy, giabot sa kadugayan na sa sige na ko puyo diha. Gahiling mo kog play kani adto gagmay nga flute. So gapalit na ako sa City Central at Bang din. Kining kahoy diha sa Divisoria Park na duha ka buok.
kining usa ka kahoy diya nga akong kataguan kay pag magdakop mag-curfew manggod ako ra dili makuha kay kay nakas kahoy. kapuyo. So makita na ako ang nasa ubos. Ako nakita nga gakarwa sila, bibo kay sila, then alauna sa kadlaw na nagilabay nga nagdrive og sikad, proven man ni sila gabriel proven. So ingon ko dito nga dili ko gusto nga matigulang nga may ngato ko, magdrive ra kog sikad. So nagila ko ato nga gabi, nagampo ko nga Though, doon na po dignidad ang mag-drive og sikat, pero you Yes, were yeah, aiming high sa ako imong life. Nagdamgo lang yun ko. Nakita lang nako nga dili ko gusto nga maglisod kayo nga naningkamot pa sila para silang anak, but gusto na ko nga matarong na ko ang kinabuhi. So I need to decide nga baskog pa ko, dagan pa ko babuhat sa kagalingon, pwede pa ko mang labor or bisag asa ko magpasugo basta para sa kaayo. So medyo na-inspire kay ko ato. Sa pagsaka nimo sa kahoy, Ras, na kay nakit-an dito nga building. Yes, kinis na nga building dito sa kahoy makita na to ang logo sa Xavier University o sa kaeskwelahan nga gi-ambisyon ako nga maka-eskwela ko apan dili lalim kay lisod kayo akong birth certificate, akong papilis, asa man ako pangitaon. Katawan ra ko sa akong mga barkada nganong So what happened? gusto ko mosulod diri. So what happened adto nga dream? Kato nga dreams, after nakagawas ko sa RRCY, sa Regional Rehabilitation Center of Youth, I was roaming in the city. Nakakita ko exhibit nga mga painting. Diin inspire ako sa worship exhibit nga painting. So na-inspire ako made by the Oro Art Guild kining ato mga CDO artists sa Cagayan de Oro. So nag-adto kog ALS. Then luckily I passed the promo exam sa ALS. So Alternative learning system. grade school and high school. Then, And I heard dako daw kaayo ang imong percentage sa pagpasar. And yet wala ka nag-agi og elementary and secondary, true? yes, ang nahuman yun ako sa by ALS, through ALS, Alternative Learning System. Dayon, nahuman naman ako, karon kay gusto na sa ko mag-college, kay sa una, gusto rin mag ako makabalo basa og sulat. So wala na nisa ko ang damgo ang magkuleyo, kay kabulo ko nga mahal, unsaon, dagan ako pangutanaan. But gitry na ako ang kuan, ang akong pagka-porsigido, ang kalayo sa akong kasing-kasing ug ang kabalo ko nga gipalangga ko sa Ginoo, kapil na ako na that time. So nagtukog entrance exam pero nay mga tao nga kauban ako ni ana, mga kabahin nga nagtudlo, naguban ka na ako asang scholarship office, asa na ako pwede mag-take og entrance exam kanus so kailangan magnaybayad 200 pesos that time. So kana nga time ga do na sa kog hina tattoo, ga baligya kog crops kining made by indigenous nga mga materials. So do po kog fire dance, human statue as kung nakabantay mo sa Night Cafe Sauna every Friday and Saturday na moving statue dia. So it's So me. ikaw ang naghimo ato. Gologan. And lastly, And cute kay nga picture, di ba? So kana nga picture gi ano siya si by Jerome Bacos. Thank you kaayo nga nakuhaan ko niya gulagway ani nga panahon sa kalipay. Antod karon. unsay pinaka-touching moment sa imong life nga murag forever nimo ni siya balik-balikan and somehow murag kung naay turning point sa imong life kini siya nga panghitabo sa imong kinabuhi ang pinaka naka-anchor ang imong vision in the future? Siguro ang nga among kung kuan kining sabot ni God kay kung wala siguro ko na-release sa RRCY. Sabot ni God, unsa ni inyong sabot ni God? Kuan mo God, ingon ko kung di ko magawas mo every Christmas man good before, dili gyud ko mag-Christmas sa diri sa city or sa laya ang tawag ana. Pero may ko kadakpan pagka November, kaka-curfewhan man ko. So inko Lord, kung tinuod ka, ipagawas ko kanang Pasko gyud. Mo na akong mga prayers. So actually nahitabo gyud siya kay kung dili ko makakagawas diri nga sa RCY siguro may akong kriminal o may akong dili maayo nga ehemplo. So pag imo kong pagawas diri, mag-school ko but I will give my life to you. So dito sa rehab, nakoy nakita nga paper dito kanang nasunog na siya. It was 2005 Mark 11:22 muna akong medyo ganahan kayo. Have faith in God. So ako kasabot kaya na sa una, akong ipasabot sa mga barkada. Nabot na nasabtan ako nga dapat magminaglukon ka sa Ginoo. So gamay ra na siya nga nasunog kay imo sigarilyo. So pero powerful kay sa kuha. So mo ni karon bunga ni siya sa akong mga pag-ampo. Then there's so many blessings nga wala gyud ako gidamha kay giabot ako mga amigo, ako'y body artist na ako'y lahi-lahi nga na ila. Then mas nakaila kog mga maayo nga mga tao. Then na-inspire ko more. Then I've Talking learned more. about inspiration, Ross, kinsa ang una nga tao naka-inspire nimo? You were in Divisoria Street. Naakay nakita nga painting. Kinsa tong una naka-inspire nimo? Actually daghan kaayo mag-ano, kaning usa sa mga Oro Art Guild, kining mga art group of artists nga doog painting diya sa kuan kining on the spot sketching diya sa city.
Then Brian Casinio, katong nag-exhibit siya. So ilang mga artworks, wala lang niya na-feel but natagaan ko kaning naluag ang akong panlantaw, ang ako ang through this artwork. Kay hilig magug ko mututok mo tan-aw, akong lambigiton kung unsa bad ang kabayan ani sa kuha. Naapektuhan ba ko ani or unsa ba minsay So murag the art is talking to you. the art is talking to me. Okay. Unsay imong gihimo after your graduation? Yes, of course, dagan makay invitation of work kay nag-viral man day ko o kabalo so nakusbukid atong nga time. So dagan mga nag-call so karon gina-arrange na ako. After graduation ko nga Lord ay this year maghatag ko kan pay it forward so siguro mag-inspire sa mga bata. But now nami gatudlo mi summer workshop, gatudlo mi og skills development together with Maui Bangkong. Nami art for scholars. Among artwork ibaligya na mo so kumahalin siya gamay ray percentage sa mo ipaingon na mo magpa-eskwela mig bata nga angayan tabangan. So nice. nami kining workshop na pud may mga lahi-lahi nga pagtudlo, painting, sculpture. So ang imong skill Ras is painting, sculpture, music pag yun, nag-fire dance pag yun ka before. It's a work of art. Karon kabuntago na kay sample nga hatag sa amo. Actually, mga kapaglaom, maayo gini siya mo float. So, hatagan na niya sample karon on how good he is sa pag-play sa atong flute. Okay? Let's have Rusty. First, gamay lang kayo. Kini nga flute, I made this bamboo flute. So, buhat ko flute. Ikaw naghimuan na? Yes, this is a pentatonic scale pero upat ra siya ka holes but mo ni naka-misteryoso to know our identity. We have our own flute version and it was good tune. Okay, sige. This is entitled Palipad Hangin. Thank you kayo, Rusty. Salamat po kayo. Nakaabot ko diri actually. Thank you so much. Thank you. Naaba may abangan sa imong story, sa imong life? Yes, abangi this coming June for MMK. Maalaala mo kaya Maalaala on mo kaya ABS-CBN? karon pa na mo gi last star at least nakitaan po ta nila. Hopefully I'd like ma-share po na to tong life story from Cagayan de Oro po. Okay, Mr. Rusty Quintana, mga kagalaan, one of the city's pride. And I hope nga kita tanan na kakuha og lesson sa iya ang kinabuhi. Mga kagalaan, mubalik pa mi diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Got so crazy, and I had some places I needed to go. In such a hurry, and so full of worries to get this all done. And I didn't notice that he was calling.
didn't know he was bleeding softly, trying to get my attention. So I hear him saying, give me just a little more time, just a little more time to say I love you. Give me just a little more time, just a little more time to say I love you. If you only listen a while, maybe you'll understand what I'm trying to say. Give me just a little more time, just a little more time to say that I love you. well, he knows it's not easy doing the things that we're trying to do. Working all morning and all of the day until late afternoon. But anytime that we get too busy, there's a chance that we just won't hear him. Maybe this very moment he is pleading with you. Give me just a little more time, just a little more time to say I love you. Give me just a little more time, just a little more time to say I love you. If you only listen a while, maybe you'd understand what I'm trying to say. Give me just a little more time, just a little more time to say that I love you. Just a little more time, just a little more time to say I love you. Give me just a little more time, just a little more time to say I love you. If you only listen a while, maybe you'd understand what I'm trying to say. Give me just a little more time, just a little more time to say that I love you. Just a little more time, just a little more time to say that I love you. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDA Church. Mayong buntag mga kapaglaom. Anihan usab kita sa atong Bible Beats. Dinidapit sa Bill Street, Cagayan de Oro City. Ato pangutano ng atong mga kapaglaom. Dunay usa ka babae nga nagsakit, unya namatay. Gipatawag ang usa sa mga apostolis o disciple ni Jesus nga mao si Pedro. Niadto si Pedro, giampuan niya og kining mao nga babae nabuhi. Uban sa tabang sa Ginoo ug uban sa hugot nga pagampo ni Pedro o ni Peter, usa sa mga disciple ni Jesus. Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom kung kinsa kato nga babae. Dunay usa ka babae record sa balaan kasulatan nga nagsakit na siya hantod namatay. Kato nga babae matinabangon sa kabos, mohatag og mga sinina o mga pagkaon. Giilag ito nga matinabangon sa mga kabos nga mga katawhan. Sa diha nga namatay siya, gipatawag din sa usa sa mga disciple ni Jesus nga si Peter o Pedro. Niadto si Pedro didto, nakita niya gihaya ni ginang babae. Niluhod si Pedro, nagampo siya sa Ginoo
Unya iya ning gitawag ang ngalan sa mga babae uban sa tabang sa Ginoo nabuhi ang babae. Kinsa kato nga babae? Kaila kato nga babae? Wala ano ko kabal, wala ko. Wala. Kinsa yung ngalan sa mga babae? Okay. Wala kay idea sa ngalan sa mga babae? Ang ako nang ibaon kay si Mary Magdalene raman. Kinsa to nga babae? Kato nga babae matinabangon sa kabus. Na ipanghatag niya katong wala gyud looy kay nga mga kabus iya tong tabangan taga sinina o mga pagkaon. Ay, ikaw ma'am, ikaw ma'am. Ban sa tabang sa Ginoo ang babae na buhi. Kinsay ngalan ato nga babae? Maria. Mary. Ikaw ma'am. Mary, siyempre yami. Kinsay ngalan ato nga babae? Kaila ka. Juan. Sige. Matinabangon nga babae, ilado na siya sa New Testament sa Bible. Si... Saan nakalimot? Ano na kasi? Kisay ngalan ato nga babae, ma'am? Kanang naalan sa imuha nga anong una-una o idea kinsa to'y ngalan sa mga? Ang sa Ginoo. Ha? Ang Ginoo. Si Maria. Ha? Si Maria. Mga kapaglaom, ato na sa nakita ang matubag sa atong mga kaigsunag kapaglaom. Kung si kinsa katong babae nga nagsakit, unya namatay, unya miadto si Peter, unya iyang giampuan. Walay laing kundi kato nga babae matinabangon sa mga kabos, nagahatag og mga tabang sa mga kabos. Mao walay laing kundi mao kato si Dorcas. Dugang nga pagtuon sa balaan kasulatan, makita kana siya sa Buhat kapitulo 9 bersikulo 36 ngadto sa 43. Basaha tuni ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa ang history sa usa ka babae nga mao si Dorcas, matinabangon ngadto sa mga kabos. Gikan dinhi sa Billy Street, Awing Indino, alang sa Bible Beats. Good morning, good morning, good morning once again mga kapaglaom. Aniano sab kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Ato makauban karon ang inila walay kupas nga retired pastor, Jan, Pastor Alejandro Perez. Good morning, Pastor. Atong mic, Pastor. O welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ang ato karong hisgutan, Pastor, kining burden bearers atong Burden kinabut. bearers. So, unsa may gikinahanglan aron mahimong hapsay ang atong pakiguban sa atong isig ka tawo? Okay. Ang kalibutan gipuy-an nato daghang kay problema, especially our leaders. Bisan sa matag pulianan. Ang gikinahanglan mao na buwan is self-control. Kung naay mga problema sa komunidad, sa iglesia, sa panimalay, ang unang buhaton mao self-control. Unsa ang paghimog self-control matud pa sa presidente sa Amerika, si President Johnson, ingon siya, kinahanglan nga 10 seconds, imo paakon imong dila, magunahuna dayon kag unsay imong isulti. Dili ka mo react immediately, kay wala ka sa insaktong consciousness o pagunahuna unsay angay buhaton. Importante gid kay na siya, Pastor, Grabe. no? Kay usahay pag naay mo react, dahil mo po dahil react nga, ana din ba? Bantayan gini, importante gid ning self-control. So, Jan, Okay, kay number 2, Pastor. Nganong kinahanglan man nato ni mga butanga? Ato nang gikinahanglan ang pagpugong, forbearance, sympathy, understanding, and empathy. Kinahanglan nato na tungod kay naadayon mo gawas ang pagsultis tao nga magdalag hukom. Maugig ka ikaw ginaingon ana, no? Wa ta kasabot nga kining tawhana ila na nga culture. Di ba? Ilang kultura na. Mo na nadak-an niya. So gikinahanglan gyud nga
kining ang atong pagsulti kinahanglan nga dunay gyoy pinugnan ba nga dili gid ka magsulti labaw o sobra sa imong isulti sa imong isigata. Delikado din na siya, Pastor. Dili kay maghiko pagsulti nimo makahing mo na kag judgment. Mao din pagtanaw nimo nako. Mo ni imong paghukom, may lang moingon, Pastor, nga gwapo unta. Okay pero na, no? makapinan. Naipakapin gwapo unta pero naipakapin istorya. Okay. So kinsa man atong angayan hatagan ani nga konsiderasyon, Pastor? Number one, ang atong ginikanan. Mga batanon, atong ginikanan, burden sila maong pagpuyo, pagbuhi kaninyong tanan pagpaeskwela. Sunod, ang atong mga teachers. Tagaan atong silang pagtagad, pagrespetar. Sunod, atong community leaders. Ang atong palibot na, o walay leaders, wala gi community nga mayo. Sumaw ka na sila, sunod, ang atong mga pangulo, mga priest, mga imam sa atong magkaigsyon ng Muslim, o mga ministro sa laing denomination. Dayon, doon natay political leaders, no? Sila gi-appoint sa ganun, gibutang din na aron sila magdumala. Sunod, mausab ang atong mga church leaders diya sa simbahan. Dahil ang katapusan, kanang atong mga presidente, mga kings and queens, nga sila karon ang nagdumala sa tibuok kapapudan diin kita nagpuyo. Importante gid kayo dyan. Okay, dyan. Nganong, Pastor, nganong kinahanglan naman sila i-considera? Ato silang sabton, ato sila i-consider unsang ilang pagkatao, bisan to nakita ang taganahan, pero tagaan na to ang pagtagad, pag-respetar, because silang nagupot sa mga dagkong katungdanan diha sa komunidad o sa iglesia. O nasayod ba mo, ako nakaagiman ingong leader, usahay, muatubang ko sa mga tao, ang akong naong kusbat kay dunay hunahuna, nga wala na ko pamahalo na, awa pa na ko masulban sa akong kagalingon. Usay makasulti kong mga pulong nga dili mayo. So sabton ta sila. Mausab sa ato mga leaders sa iglesia, sa komunidad. Dili kay diya kaday di gina sa mayo ba? Muy ko gusto ana. Lagi. Kay usahay bantayanan gid na, Pastor, nga kinahanglan kabaluta mo sabot nga kana sila naay problema niya atong hunahuna nga maay na sila niya mo risbak din ta nga awa ginintawhanan niyo. Mo na nga importante gid nga kabaluta mo sabot. Kinahanglan gyud kanang pulong understanding and consideration. Wow. So ana gid ni siya. Sometimes we have this word empathy. Murabag sa imong kaugalingon itabo na. Dili kay maghimo din ta og paghukom o judgment, pagsultik sa mga pulong nga makadugag ka sakit, makadugag burden so sa leader. Mao na noon nga mo buto na noon, mura na mo buto. Mao nang uban nga gipang high blood, ang uban gipang stroke, ang uban nga matay tungod kay wa masabtes mga tao. Imbes mo tabang sila kay atong leader, napun-an lang problema. Pastor, importante gid kayo. So unsa man ang atong angayang buhaton ani, Pastor? Ang angay na itong buhaton mao ni nga gikinahanglan gyud ang paglikay sa paghukom. Kay maghukom ta, magsulti ta og murag hukmana na, murag katapusan na din ha. Katapusan sa kalibutan. Dili po na maayo kay ang atong kaugalingon di biyatang nga maghukom. Lagi. Ang Ginoo ra gyud. Ang buhaton para gid sa tao mao nga mag-ampo ta alang kaniya. Wow, kung importante ato yung mga kayo. leaders nakita nimo sa simbahan, sa komunidad, sa nasod o unsa ba sila gikinahanglan igsuon nga atong participation alang sa ilang pagpangulo. Mosabotan nila, mutabang ta nila. Ampo ta sila. Kung nakita nato nga grabe ang ilang problema gidala, iyan po, Lord God, tabangi among Pangulo. Wow. Imbes nga magsige ta og sulti batok sa atong Pangulo. Dili na nato. Ato gintabangan. Ato po silang i-comfort po. Of course, kung makaduol kanimo, makaduol kaniya o kinsa sila, dulan nimo din ang puan, mas malipay sila. Wow. Importante gid na, Pastor. Salamat kay Pastor sa imuhang time karon sa ato ang Good Morning, Pastor. O karon mga kapaglaom, ato na nasayran kung unsa ang mga burdens, unsa burden bearers. Burden bearers sa ato ang kinabuhi. Matik dyan. So, karon ato ang Bible trivia, ato nang isunod. Ani ang atong Bible trivia. What Bible verse states this? But as for me and my household, we will serve the Lord. Yes. So mga kapaglaom, tawag na mo sa ato karon nga Bible trivia. Pastor, aduna kay mga greetings labi na ni Ma'am o sa ato mga kabataan diya sa ato nga panimalay. Okay. Panimbayan sa kabuntagon, unas tanan, ang atong Ginoo. Okay. Importante jud kini siya, Pastor. Importante kung panimalay naa sa PNRA subdivision o asawag mga kabataan uban sa mga apo.
ug mga silingan. Yes. O kaninyong tanan. So Pastor, ginaimbita ba ka sa atong mga churches karon sa pag-lecture sa about sa health kay murag ganahan kay mi basta mo lecture ka sa health? Kaluoy sa Ginoo kay nagpadayon pa magyapon ato ministry. Kanunay ginag-imbitar. Siging lecture kay ato nakita nga ang atong kahimtang sa kalibutan karon halos ang tanang tao masakiton. Gani. Sa diabetes, ako isulti ni aron mabantayan 7 out of 10 Filipinos are diabetic today. Wow. Paste lang dili gid kumpiyansaan nga diabetic. O dili lang lecture ni kanta baya ka dito sa Pilay Sport Complex atong Sabado. Basta nindot duha ka kanta. So Jan, go. Kaila ka ba sa makahiya? Unsay pulos din sa itong kinayahan? Aniya si E.G. Sintines Galvez alang sa peak sa kinayahan. Gagmay nga binuhat nga adunay mga tunok ug tungod sa iyang kinaiya nga kung matandugan mo tiklop kini ginatawag nga shameful plant, shy plant, humble plant, touch me not ug mas naila sa pangalan nga makahiya. Makaya plants is known as touch me not, di ba? Okay. So gitawag na siya nga makahiya because it's a shy plant. It's a kind of plant nga mutubo na siya sa mga dry area, like for example under the trees, sa mga shrub trees, and then they're going to prevent their self into harm. So mo na siya nga mutiklop na siya or ma-close na siya during i-touch siya. So gitawag po na siya nga touch me not, di ba? Okay. So even you blown, even you touch, okay, mutiklop gid na siya because it's a very sensitive type of plants. Mutubo na siya during naay sa succession. Kaning succession, mo na siya ang new generation sa environment. Like for example, kanang magsunog ka, okay. After pagsunog ni mo na for how many months, mutubo na siya. Ang iyong life goals po, ma'am? Dili po siya katamtaman, di po siya as lang nga mukuha siya para sa trees nga kayong kataas. Pero more siya, it's a part of shrub trees. So makaya is a shrub? Yes. Then, ano siya, soft stock. Dili siya para sa uban nga, for example, a coconut tree nga hard kay siyang stalk. So, kani siya is soft stalk na siya. So, it's considered a shrub tree. Madaot na siya kung over ang imuhang, like for example, like bagyo. So, mapatay na siya. Kaya dito naman na siya mutubo sa mga dry areas. It is going to protect in our environment. Without this, so kani siya is, our environment is unbalanced. Kung ikaw expert sa paggamit ni ini, mahimo kining gamiton isip medisina sa nagkayalain nga mga sakit sa tibuok kalibutan. Apan kinahanglan kini og igo og sakto nga pagtuon kay na siya chemical content nga maka-toxic. We call it toxic kay makadaot na siya. Pero it is very important in order to balance our environment. matod pa sa pagtuon nga makahiya, mubo lamang ang kinabuhi. Apan luyon ni ini dako kini og kahimuan sa atong kinaiyahan. Kini si A.G. Sintines Galvez gaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDA Church. Mga kahigalaan, alas 7 na usab ang takna sa kabuntagon, amo kamong gidapit sa pagpakig-uban kanamo sa atong 777 prayer. Ama na mo na ikaw sa kitasan sa kalangitan. Dalay ko ni mong ngalan, O Lord, hangtod sa kangturan. Niya kami nagapasalamat kanimo sa miaging kagabion sa mong pagpamahulay. Imo kami gitagaan og panahon sa kinabuhi, uban sa maing panglawas. Dalay ko ni ikaw, Lord, hangtod sa kangturan. Karon Ginoo,
niya nga mong pag-ampo, ingon nga schedule sa pag-ampo sa tibok kalibutan. Panalangini ang among community leaders, ang among Pangulo sa nasod, ang mga nagdumala kanamo, ang among mga pastors, mga leaders, ikaw ginumaluoy sa matagos sa kanamo. Tabangi kami nga magpanaw, nga malipayon, maiglawas, kusgan, ug mapuslanon nga kinabuhi. Panalangin ni Ginoo ang tanan nga nagbalatian. Ikaw na sad Ginoo naa sa mga pulianan, labi na sa mga taong kabos ug timawa. Panalangin ni usab ang dunay problema sa matag pulianan, ikaw lamang solusyon, Lord God, sa mga problema sa imong katawhan. Panalangin ni nga kining kinabuhi nga imong gilugway kanamo, mapuslan kani, magamit kani alang sa pagtabang sa amoy sigataw kansang panahon ug kinabuhi bulawan alang sa uban. Salamat nga imong palanginan kining maong programa o kaming tanan nining adlaw o sa katuigan ngang ikaw ang Dios nga amo manuluwas, kanunay amo mahalon alagaran ug ikaw kanunay magapadayon sa grasya kaloy sa matagos sa kanamo. Salamat nga ikaw magatubag sa pag-ampog sa kaluwasan nga amo mangkon kanimo gikan karon hangtod sa imong pagbalik sa ngalan ni Hesus amo manuluwas. Amen. I've been gone so long, I could hardly wait to get back to the Lord again. There's something in my soul that tells me it's so good to have Him back again. I've seen the world, but it all looks upside down. So I'm going back to Jesus. Jesus, I'm coming back to you. Like a ship in the wind, I change my ways and say my homeward way again. With Jesus as my guide, I know that I could never, ever fail again. As long as I keep sailing, I know He'll see me through. So I'm going back to Jesus. Jesus, I'm coming back to you. So won't you come along? There's really love for you within the heart of Him. Just give yourself to Him, and then you will forever be a part of Him. And when we get to heaven, He'll give us life anew. So I'm going back to Jesus. Jesus, I'm coming back to you. Going back to Jesus. Jesus, I'm coming back to you. Going back to Jesus. Jesus, I'm coming back to you. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Humok,
Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Japheth Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Miguel Salva. Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon aron sa paghatag og talambagan sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kabatanon og active youth leader in the church. Na ako BF and dili mi pareha og religion. Buotan gyud siya kaayo o gani giundangan niya ang iyang mga bisyo ug palangga gyud kaayo ko niya. Ginarespeto kaayo niya ang among pamilya. Pero niingon gyud siya nga dili gyud siya mobalhin sa akong religion. I tried to break up with him pero sakit man kaayo. Feeling nako wala na pud ko'y makita nga pareha niya kabuutan sulod sa among church. Need ba gyud di ay pareha og religion? Mo ni siya atong tambagan karon nga kabuntagon. Kauban of course, kay puno kita karon diri sa set mga kaigalan. Tungod kay welcome back si Darrell. Ikan pa ni sa Cebu. Ikan pa ni sa Cebu. Karon, come back. Okay, welcome back in karon si Darrell. And Darrell, ikaw gyud ang muuna karon og hatag og advice. Kay gimingaw gyud mi nimo da. Well, at least ako kay dili na dayon ko maawat sa ila. Silang maawat sa ako. Anyway, well, ang imong love story, well, congratulations kay na nakigugma sa imo, but God said what He wants and God knows what the future holds. I'm sorry but you don't. Ang may tabo mo gani in the future basig ang iyong pamilya dili magkasinabot, in-laws, different beliefs, children, asa man nilang modelo nga sunnon, and who would know na ang imong bahay na dili siya mabalik sa iyang naandan nga kinaya ang iyang bisyo. We don't know that. And then naamong gibiblia gyud ato tong nabasa dito nga ang Ginoo mo niyang gusto and dili po kumutuo nga wala kay makita ang buutan sa atong iglesia. So feeling naman nimo na here's what I would say. Don't try to convert him, pray him over. Magampo ka nga mo tuo siya sa imong pagtuo. Okay, thank you da. Let's have okay, John. Ready na kasi John? For me, make it as a challenge, no? Kanang ayaw siya i-try force, no? Make it as a challenge na soul winning. Okay, what about God, di ba? Kung gadadalito ka, siguro ang Ginoo mo tabang si makalit. Then you try to make him motivated day by day. Okay, love gid mo siya, di ba? Okay, Wing. Mga to'y tambag sa mga theology. Okay, siguro dili maginato mahibawan kung unsay moabot sa future. So, ang ato lang diyang una nga buhato nato diha iampo nato. Yes. Mangayo tag sign sa Ginoo nga kini ba siya nga tao nga lahi ato higala nga mao ba gid ni siya kay ang Ginoo mo tabang magina kung kinasing-kasing gyud ang imuhang pagampo. Kay usahay kung ang atong pagampo nga kanang taphaw lang, taphaw ra pud ang pagtabang sa Ginoo. Kinahanglan kinasing-kasing. Kay matud pa ni Jan sa to soul winning. Oh, soul winning. Okay ko na soul winning. Seryoso Mura lugar ko. Kanang they will be done pero I will do my best. Yes. O mura kimura gyapon kaugalingon ang imong Pero hunaw-na nga kung moabot ang time nga unsay mahitabo, imo na nang gidawat ug imo gina nga dili jud ka magsisi. Okay, ready na gyud si Bing. Sige Bing, ikaw na Bing. Woman's point of view. Woman point of view. Para sa ako, no, kanang, sa iya ang pangutana kung basihan ba or kailangan ba yun ang parehang religion. Need ba yun? Para sa ako answer is no. But it's a contributing factor what your relationship would be like or unsa ay resulta sa inyong relationship if different inyong religion. I would suggest you read Adventist Home by Ellen G. White, chapter 9, Forbidden Marriages. And katabang na sa imo, you would understand deeply yung sayang reason nga sa Ginoo nga
dili kung di mahimo dili pwede. Do not be overruled by your passion or your impulse, but be overruled by the counsel of the Lord, the love maker. Okay, and finally, Pastor. Okay, ang kami nyo on, this is the greatest business. Business. Yes, sakto. Business, ha? Ganong business, Negosyo Pastor? ni. Invest juga. Kay pag-invest ni mo sa imong gugma sa imong isig katao, babae ug lalaki ha. Babae ug lalaki, lalaki ug babae. Once and for all man na siya. Unya, gikinahanglan gyud nga ang imong desisyon is not a decision basing upon your emotion or your feelings. Ang imong decision pagsunod sa Ginoo kani ingon ang Biblia, be not unequally yoked together with unbelievers. Meaning, dilipot pasabot no nga unsa imong relihiyon, ma-Buddhist ba ka, ma-Islam ba ka, ma-Christian ba ka, kinahanglan kong mahimo pareha gayon. Kay kung dili pareha mo create gyud ang pagsugod sa friction sa pulayanan. At the beginning. Okay, mo na imong pagtuo, iyapod lain pagtuo, di mo mausa. Exactly. Kay dihas kami nyoon, sumala sa Biblia, usa na mo kalawas, usa ka pagbati, usa ka kinabuhi. Pero maglain-lain mo og pagtuo, lain-lain mo og mga values sa kinabuhi, gubot ang pulayanan, wa gyud kalipay. Correct. Okay, thank you kaayo, Pastor. Aniya po karon yung mga Facebook reaction. Saba kaayo atong Facebook, mga kaigalaan. Tungod kay adunay reaction ni Mr. Sheen Soles de la Cruz. Ingon siya, sometimes we cannot question love because love has its own reason. Well, we need to do some sacrifices in order for us to see things clearly. It may be painful, sakit, batyagon. Unsa ning batyagon gani feeling? Bation. But you have to do your part. Youth leader ka. To love someone with a different religion is not wrong. But remember, ang prinsipyo jud ug commitment nato sa Ginoo ang magpaibabaw. From Rachel Ilisan, it's better to break a heart than to destroy a home in the future. Correct. You'll have problems because you're different. Kids will be confused and there won't be unity inside your home. Even if the guy admits that he will understand and respect your religion, you still have disagreement in the future. Trust me, I've been to hell with that kind of setup because I've experienced it with my parents. Wow, what an From expression. Micah Kalibod, ingon siya, the problem actually starts when you have your own children. You will have a hard time implementing your principles and standards. Why? Because children might take your husband's example as their excuse. From Harold Gomez, mga buutan mangyud pod ang siguro ang imo mga brothers sa church. Well, kinahanglan man jud nga magkahiusa ang pamilya diya sa pag-alagad sa Ginoo. Thank you so much mga kapaglaom. And thank you kayo pod. Hinaot nga dunay nakuha nga lesson ang nagpadala sa atong Dear Panimbaya. Ug sa laing bahin atong paminawon ang Sam concert nga nahitabo last Sabat. Ani ang detalye. Crossroad 2015 presents Second Mindanao-wide Music Fellowship of SDA Musicians, ang espesyal nga programa nga ipaygayon dinhi sa Don Gregorio Pelaez Sports Complex. O kita na panalanginan tungod ka adunay 32 ka mga grupo ug solo nga mag-alawit. Kini gipahigayon sugod pa ni atong Biyernes hantod pagkasabado sa Pitsa 8 hantod 9 sa Mayo. O gibana-bana nga adunay 2,000 ka mga kaigsuonan ang misaksi ug nakabenepisyo niini nga kasinitian. Ikalimutan dili na masaktan, Jesus, ikaw lang ang muntong ilauman. Asa ng magsali mo, o asa ng pagtungo, iba'y lumang
uban ang katuyuan nga ato mahiusa. No, mahiusa nato ang mga musician nga SDA sa katuyuan, no? Mahiusa sa katuyuan or interest nga matabangan ang buhat sa Ginoo nga matapos na. O ina sa pinaka-main nga objective sa ato ang organisasyon nga SAMS. Unya to foster camaraderie sa membro at least ang atong mga membro maka-establish og closeness, no? Friendship, closer relationship. Kay siyempre birds with the same feather flock together. So mga musicians dapat magka-iusan na sila, magkuyog-kuyog unta na sila, pero ato makita nga for all these years wala mahitabo na sa mga musicians. Karon pa lang nato makita din sa Cagayan area nga naghiusa ang konseso sa Sabado mga musicians. So lipay ta niya na Ang purpose yun namo sa Grupos de Messengers, although nagagikan pa mi Santo Tomas, Davao del Norte, gikalipay namo nga muanhi dinhi aron sa pagkigduyog sa atong mga mag-alawit, aron sa paghalad pod sa atong mga lawiton, aron sa pagdayeg diha sa atong nga buhi nga Dios. Nalipay gyud kay ko og na-bless ko kay na-inspired ko sa mga music, sa mga religious songs nga akong na dunggan karon. Then nalipay ko nga ang mga favorites nako nga mga singers, nakakita nako sila. So ato gid ni siyang gipadayon aron nga mapakita nato sa atong mga kaigsuonan nga by faith. Mapakita nato pinaagi sa atong pagtuo nga kini nga buhat tabangan kita sa Ginoo. Abi nimo daghang kay mga challenges, daghang kay mga difficulties nga nahitabo sa akong kinabuhi apan ato gid ni siyang gipadayon tungod kay nakahibaluta nga ang Ginoo dili gid mo pasagad sa ato. Philippine Society of Adventist Lay Musicians and Singers inubanan sa Society of Adventist Local Recording Artists ang mga organisasyon nga adunay gugma sa pagbuhat sa susama ni ini nga programa. Gikan dinhi sa Gregorio Pilay Sports Complex kini si Aegis Antares Galvez kaninyo nanimbaya. Well, congratulations. Daghang salamat sa tanang himo og nimugna nga mahimo ni posible og malampuson nga konsyerto. Gitambungan daw ni Showing sa daghang mga tao, no? I am only sorry that I was not there. Whole Mindanao. Whole Mindanao, Tibok Mindanao. Yes. Well, congratulations Kuya Edwin, mga igsoon nato nga ni himong posible gyud. Well, sa laing bahin mga kaigsoon, aduna kitay mission medical mission dito sa Libuna nga ACS. gipanguluhan sa ACS. Ato ni tanawon. Ang tinuig nga kalihukan sa ACS o Adventist Community Services ang paghatag og serbisyong medikal sa mga kaigsunan nga gakinahanglan niini. Sa karon nga tuig, usa sa ilang napili mao ang Barangay Poblasyon, Libuna, Bukidnon, kapin oras gikan sa Tacbayan sa Cagayan de Oro City. Ang atong ika-offer karon sa mga tao diri sa Libuna mao ang tooth extraction unya tuli og nakitay consultation og napagi panghatag og antipara og ibot sa ngipon. Mao nang mga serbisyo nga atong ihatag karon sa mga tao. Importante kaya ni kay ang atong mga kabataan sa mga kadaplinan, ang atong mga katawhan lagmit na dili man kayo makaadto sa mga doktors sa Cagayan de Oro tungod sa ibutang takawadon. Ug salamat kayo sa inyong medical mission nga nakaabot yun din sa labi na suok-suok nga barangay sa atong lungsod sa Libuna. Maayo kayo nga pamagi kini inyong gimo. Medical mission sa inyong grupo. O kami sa barangay, pasalamat kami nini
kay natabangan na ninyo ang among mga katawan diri na kulang sa panabang. So bahin sa health problem, murag kulang-kulangan na ang among problema din kay ang atong rural health unit usar pa rin taon. So mas bahin niya kamo katabang labi na kay kini among barangay usa ka niya sa rural area tagsara makadaan dinhi ang uban nga mga medical mission. Kani mga nurses, voluntaryo gid ni sila. Voluntaryo without any kaning numeration or honorarium. Voluntaryo ra gyud ning atong konsa ila mga nurses. Pasalamat kami tanan mga katawhan nga tagaan kami og mga serbisyo mga kaayos sa amin. Human sa tibok adlaw nga kalihukan, sobra 200 ka mga residente ang nakadawat og dako nga panalangin pinaagi sa libreng serbisyong pangmedikal. Ang mga nagadumala nagadahom nga ang mga katawhan mismo magahimo sa ilang parte alang sa pagmaintenar sa ilahang kahimsog. Gikan diri sa Libuna, Bukidnon, kini si General Lexones, kaninyo nagapanimbaya. Salamat kayo, General, sa report about sa medical mission. Nagsalaing bahin atong paminawon ang Tri-Mission Youth Camp nga gipahigayon sa Davao City. Today marks the opening of the Tri-Mission Youth Camporee here at the South Philippine Adventist College, where everyone will experience the fun-filled event, not only socially but most importantly the spiritual revival in the theme One in the Sun. Are you excited to be a part of this one-of-a-kind youth camp? Let's make memories together. I wish to greet our young people who have come from the different territories of Southern Mindanao, Davao Mission, and Northeastern Mindanao Mission for this one-in-a-lifetime gathering of young people throughout 3 territories. Alang nining pinakadako nga Tri-Mission Youth Summer Camporee. Grabe nga camping mga higala, madasig ta, makita na to ang uban na to makahigalaan sa kagalain mga lugar. A day before the opening ceremony, trucks, motorcycles, and other types of vehicles arrived with delegates filled with excitement and thrill painted on their faces. mas grabe ang mga expectation karon kay labi na kay Tri-Mission, and we're so excited na aside from experiences but friends also mas mag-gain pa namo. Hinaut nga kitang tanan nga makalahutay ta sa pag-alagad sa atong buhi nga Ginoo. If you are here, you are very lucky because this is a one-in-a-lifetime event.
coming to join the Campuri with the team One in the Sun is not only about camping activities, magpainit-init, magpabasa-basa, magpaulan-ulan, but it is all about learning how to become friends with others, how to make ourselves available to serve others and make others influenced by the life, the love, and the blessings of Jesus, who is the Son. Just because we are one in the Son, then we will also become one with others. The opening program was started with a colorful parade in different participating missions and followed by the opening ceremony. Nalipay kami, madili, sayang ang among pag-anhi. Tri-Mission is composed of Davao Mission, Southern Mindanao Mission, and Northeastern Mindanao Mission. The preparation of the site, programs, guest speakers, and the week-long event was hosted by the Davao Mission Youth Department under the directorship of Pastor James Lee Lantaya. It is my privilege, by the virtue of the power vested upon me, as camp director of this Tri-Mission Summer Youth Camp 2015, I now declare the camps open! Join the fun, make new friends, and watch out for more fun and exciting activities only here at the Summer Youth Camp. This is Mahal Nazareth, Hope Channel, Philippines. Daghang salamat, Jinsan, sa inyong support sa to din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes. Enjoy kayo sila dito. Enjoy ka. Davao, NEM, o SMM. Balik. Butuan, Davao, o General Jensen. Santos City. Sila ba kay tulo So yun na sila kamisyon? tulong kamisyon. Basta. Way kita ni-join nato. Okay. Well, So, karon ako yun may Oh. naatay birthday celebrants. Natay mga birthday karon. Una, kinsa to? Happy birthday kang Ate Mikoy Sanes, ang asawa sa atong pinalangga nga Papa Bing diha sa General Santos City. Uy, yes. O ingon man kang Ate Ronor, ang atong pinalangga nga cook diri sa Hope Channel. Happy birthday sa iyo. Happy birthday, Te. Yes, og birthday usab ni Flor Wagan diha sa Kauswagan. So kantahan na to tanan. Ako sa i-greet si Okay. Izian Palamini. Happy birthday, Birthday Izian. ka po na. Okay, sige, kanta ta. Kanang nindot direk pagkagwa nga dili kay kuklaro nga yabag. Last 3 lines na lang. Sige. Happy birthday to you. Happy birthday sa tanang nag-birthday. Okay, og akong gipasalamatan Boss Rex o ka Ma'am Jessica. Daghang kay salamat sa support sa ato nga Bible Beats. Okay mga kaigalan, ako pong ipasalamatan si Ati Dadak nga mo ay in charge sa atong breakfast karon og si Ati Daday and Ate Neda nga mo ay nag-cook sa ato karon para sa atong pamahaw. Og special thanks po kang Mr. and Mrs. Cora and Ed Waheman para sa atong floral offering. Thank you kaayo sa ato ang Ug sa atong ubang sponsors, no? Yes, ag sa tanan Sir Rex and Ma'am Jessica, thank you sa panihapon. Last Monday night, busog kaayo mi. And ako pong pagpasalamat kang Mr. Randolph Monteclaro alas among hair and makeup. Thank you. Yes. Thank you, Randolph, for Salamat sa making us pagpagwapa beautiful. nato, Tina. Yes. Magsugod yun Basta-basta. karon niya Sabado. Mga gwapa na yun tabi. Amen. Kami ra sa duha. Okay. Alam mo, gwapa sila. Yes, og akong i-greet diha sa General Santos City atong mahigala diha sa Atis Church. Sila Sharon, Mian, sila Serving. Sila nagtanaw sila Serving kauban sa ilang leaders sa ato ang presidente diha si Pastor Kadirma. Yes, Pastor Kaderma. Happy Sabat kaninyong Yes, tanan ug diha. Ay panibaya naging mo po pagmahay. sa tanan diha sa Pagarian City nga nag-appeal sa Sport Festival, tanang youth ganing appeal sa Sport Festival. Happy Sabbath. I would hate myself if I could not thank East Visayan Academy for such a warm welcome you gave me last week. Salamat kayo sa inyong accommodation. Mr. Limuel Banday, thank you so much. Okay, among mga pagpasalamat po sa tanang mga taga Jensen, General Santos City, Perater Sisters, Peter Basot nga naa di na karon, Carlo and Mr. Shen Soles,
Ug sa tanang Nadia, Dave Melieza, thank you kaayo sa pagpananaw sa panibaya sa kabuntagon. Ingon man, of course, kang Mahal Nazareth og sa MP Nalanggang Mommy. Yes. Og akong ipanimbaya diha ang ako ang igsoon diha sa Tagum City, si JJ, kauban sa akong mga igsoon, nagtanaw sila. Happy Sabbath ganin yung tanan. Panimbayan na ako mga friends, o especially sa mga parents nga nagtanaw karon sa TV. O greet now diri mga text diri. Good morning panimbaya sa akong pamilya nga nagtanaw karon diri sa balay, especially kang Mr. Jane Hernando and family from Zone 1, Upper Balulang CDO, and God bless. Yes, good morning and happy Sabbath to all members of Tablon Church, especially to Garson family. I would like to greet Flor Wagan and happy birthday. Enjoy your day and may God bless you. Good morning and panimbaya sa Kabuntagon. Akong panimbaya ang mga church elders sa Opal Church, sila Rowan Opena, si June Calet og Noel Bombeo, si Victor Manuba og si Alvin Arevelo. Salamat. Oh, good morning, happy Sabbath. Manimbaya ko sa ako ang girlfriend na sa Balingasag o sa tanan. Ug sa tanan, happy Sabbath ulit. Thank you. From 5063, panimbaya sa tanang nagsubaybay. Please greet bro kang Brother Art Glarpe. Oh, so happy birthday, God bless, and more birthdays to come. Well, there was no answer to our second Bible trivia question, so we now have to reveal the Our answer, I answer. believe so. The question was, di ko kabasa. According to the Deuteronomy 6:25, what must we do with God's commandment? Yes, unsay buhaton nato sa gihatag sa Ginoo nga mga commandment. Here's Sa the ina answer. kayo nga atong question pero way nakatubag. Anyway, let's have the answer. Dito na sila motubag sa replay. Okay. The answer, please. Ay mo Wala ang pa. third question. Third question to siya. Ang second question wala. Wala na. I mean kaganiha ang atong question. Wala na tubag. Asa makita ang I'm sorry. me and my house we will serve the Lord. I Asa nga wanted to verse. reveal the question. So katuloy mong gibasa mo dito ang mga third trivia question. Anyway, so call now mga kapaglaom. Good morning and happy Sabbath. Manibaya ko diya sa tanang miyembro sa Hilltop Church. May our God will bless us as we worship Him in this holy Sabbath. Good morning and happy Sabbath to all panibaya ko sa tanang miyembro sa Bara Opal Church. Ang ato speaker karon si Pastor Pitogo. May or worship today will be blessed by God. Good morning and happy Sabbath panibaya ko sa Rodriguez and the Ramonal family. Happy Sabbath especially to Samantha and baby Cian Jom Ramonal. O gado na tayo caller on the line. Hello, good morning. Yes. Unsay answer nimo, ma'am? Atong tumanon. Atong tumanon. Very well said. Let's reveal our answer. Klaro kayo. Yes. Let us, according sa King James Version, let us observe to do the commandment. Sa New International Version, careful to obey the commandments. Okay. And congratulations kaayo, ma'am. Direk, isa lagi direk. Asuhan tani tawar ko ni ako panibaya ang tanang empleyado sa Hall of Justice. Ilabi ni Freda Cabason, Delma Belmores and their families, especially ni Heidi Biduyaw sa tanan mga televiewers from Raya. Well, according to Direk, wala na tayong time. So, John, close it na. Dadaan ka dasig, kalipay, o pagka maghagop sa tibok simana. Tungod ang Ginoo magadagaya sa iya ang gasa kanimo ug sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus sa katong saligan, kanunay dalangpan ug kauban sa tanang panahon. Magkita-kita kita sa sunod Sabado diri lamang sa Panimaya sa Kabuntagon. Sino pagpadayon? Happy Sabbath sa mga gwapo-gwapong anak sa Salvan Diyos. family. Tudong og Camila Home. Sa Tuwa family, IF family, og sa Everlasting Ascension, Great Bago kang EG. Randolph Monteclaro, thank you so much. Kung namoy mga big events, Randolph will be available for you. Rusty Quintana, thank you kayo. Daystar Great. Symphony Sa from Daystar, Zamboanga, thank you, thank you. Grace, At ang Grace, isa sa Talbuan. Grace Indino, salamat sa pagpadayon nimo kanako sa inyong panimalay. Ang timbaya